Daghan ka siguro problema karon nga giatubang nga naglibog ang usaon kini paglabang. So ani nga video atong isigutan ang mga tambag kung usaon ni paglabang ang imong mga problema karon. Adunay duha ka klases problema, ang bad news nga problema ug ang good news nga problema. So atong unahon ang bad news nga problema. Number 1, dili na gyud takawad ang problema samtang naapatan ni kalibutan. Wat pasabot igsuon nga kung aduna man kay problema nga nalabgan sa una apan doon na pud kanay sunod nga problema. Kay ang problema igsuon mao kini ang konsekwensya sa sala nga nakasulod sa kalibutan. Subot pasabot nga kada adlaw adunay gyud tay palas-anon nga mga problema. Dili garantiya igsuon nga kita nga Kristohano na dili na magka-problema. Part na nato ang problema sa Christian. So dili tinuod ang giyos kadaghanan nga kung mga lagat sa Ginoo wala nay problema o mabawas-bawasan na ang problema. Ang tinuod sa diha ino nga lagat sa Ginoo doon na nang daghang mga problema nga ato ang sagubangon. Ang pulong sa Dios nagaingon sa John chapter 16 verse 33 o kini ang giingon, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. So gisigutan dinhi nga paantuson kita sa kalibutan, madato man, mapobre, bata o tigulang, nangalagad o wala nangalagad, itang tanang tao dili gid makalikay sa problema. Ikaw na problema karon, ako na ako'y problema, sila na mga problema, ang mga tao sa Biblia nga gisigutan doon na po sila mga problema. So kitang tanang tao dili gid makalikay sa mga problema. Para masabtan sa tanan, akong iulagwan niyo tagaan ta mong example. Sama sa usa ka estudyante, ang problema niya sa eskwelahan mao ang balayran, ang mga project, assignment o labi na karon nga online class. So daghang mga problema. So after mahimong sa eskwela makayon siguro ta wala nay problema. Naa pagyapon igsuon. Pag-apply og trabaho, problema. Pag-interview, problema. Diba? So daghang mga problema or either ug na kay trabaho, siguro nakasulod na kasi ang trabaho. So siguro payon ta wala na problema. Naghapon problema kay daghan ni noon siyang huna-hunaon, stress na noon siya, labi na og tapulan siya, problema na noon kaayo. Kaya kinahanglan mo siya musayog mata tungod kasi ang trabaho. Or either ganahan siya mo quit sa trabaho kay nagproblema siya na dili niya makaya. So mo quit siya para mula na problema. Pag quit niya igsuon, still na iya problema. Ano man, naa siya balayran, kaon siya, labi na nay utang. So dili gid mawala ang problema igsuon. Ang punto diri igsuon nga bisag unsay mong himuon o bisan asa ka, karon nay kuyog ang problema. Una gitawag og bad news. Adto ta sa good news igsuon. Ang good news, kauban nato ang Dios sa tanan nato mga problema. Ang Christian o dili Christian nay kalainan. Kaya ang mga dili Christian, dali kayo silang mo-give up sa mga problema. Apan ang mga Christian, bisan to kanunay nay problema, apan ang Dios dilagayon siya nagsaad siya nga dili kita niya pasagdan ug dili kita niya biyaan. Munigiyon niya sa Deuteronomio chapter 31 verse 8. Tutulan ug kubanan ka sa Ginoo, dili ka niya biyaan o talikdan, busa ayaw kahadlok. Kining mga bersikulo gawlagway kini sa mga Israelita nga wala gayud biyai sa Dios sa ilang sitwasyon. So kung ang mga Israelita wala biyai sa Dios, ang Dios sa mga Israelita, ang Dios ni Abraham, Jacob, ug Isaac, mo pud ang atong Dios karon ni gilagaran. So kung wala sila biyai sa unang panahon, wala sila pasagdi, still ang atong Dios kauban nato bisan sa atong mga problema ug dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Lain pa nga good news, ang Dios doon na solution sa atong mga problema. Hinumdumi igsuon nga sa wala pa nabuhat ang tanan, wala pa tabuhatan sa Dios. Sa taguangkan lang sa ato ang ginikana na sayra na sa Dios ang ato ang tibok nga pagkatao. Ang dayari o istorya sa atong ginabuhi na sayra na sa Dios. Sa ato pa igsuon, ang mga problema nato kabalo na ang Dios daan nga makaagi kita ni ana. Sa ato pa kabalo na pud siya sa solution sa atong mga problema. Murang kinahanglan nga ang Dios may una atong duolon igsuon, problema sa sala, problema sa utang, problema sa atong mga desisyon, problema sa pag-eskwela, problema sa relasyon, problema sa negosyo, tanan-tanan mga problema nga atong yatubang igsuon, aduna na solusyon ng atong buhi nga Dios. So, diha kita mo saling kaniya, diha kita mo unang duol diha kaniya. Ang lisod di mo igsuon, dili kini lisod sa Dios. Ang dili mo mahimo igsuon, mahimo sa Dios. Sumala sa ingon sa Lucas 1:37, alang sa Dios walay dili mahimo. Tanan mahimo niya igsuon. Munang giyon sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6, nigon ang pulong sa Dios. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Unang ayaw salig sa imong kaugalingon igsuon, salig sa Dios kay siya magtultul kanimo sa tanang solusyon sa imong problema. Lain nga good news igsuon, ang Dios dako pa sa imong problema. Hinumdumi igsuon, dunay penultihon nga nagaingon,
nga nadatugan na daw sila sa problema sama daw sa kadako sa kalibutan. Pero ang kalibutan igsoon hinumdumi nga gigihimo ra sa Dios. Buot pasabot igsoon ang problema nimo. Dako pa ang Dios sa mga problema. Busa ayaw ka balaka, ayaw ka guol. Saligi ang Dios bisan na kay mga problema. Kay ang Dios willing siya motubag kay mas dako pa siya kaysa imong problema. Lain pa nga good news igsoon, ang mga problema adunay purpose anong naabot istong kinabuhi. Dinhi pakita sa Dios ang mga butang wala nato makita sa panahon nga wala tay problema. Sadyang nga problema ta, makita ang nato ang mga butang nga wala nato makita. Sumala sa giyon sa Proverbs 16 verse 4, nagyan ang pulong sa Dios. Ang tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan, ug kalaglagan ang samputan sa taong dautan. Ang problema igsoon gamiton niya aron ka maligon, aron ka malampuson, ug aron ka mausuwagon. Hinumdumi si David nga iyang problema si Goliath, apan mo'y gigamit sa Ginoo nga mahimo siyang inila, mahimo siyang bantugan nga hari. So wala pa'y Goliath, siguro dili siya matuboy sa imong igsuon sa tanang mga taong Israelita nga mahimo siyang hari. So daghang mga tao sa Biblia, daghang mga Bible karakter nga namomblema sila, nakaagi sila daghang mga problema. Apan ang problema mo naghatod nila sa taas nga kahimtang sa kinabuhi. Sama ni Jose, sama ni Daniel, sama ni Misak, Sadrak, Abednego, nakaagi sila dagkong mga problema. Apan mo hinuoy gigamit sa Ginoo nga mahimo silang malampuson ug mahimong lig-on ug nagtamod sa Ginoo. Munang ang problema igsoon dunay dakong purpose sa atong kinabuhi sadyang mudangat kini sa atoa. Munang ingon sa 1 Thessalonians 5:18, nagayon ang pulong sa Dios. Pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. So igsoon, tanang mga problema nga niabot sa kinabuhi, give thanks to the Lord in everything. Tungod kay ang Dios dunay purpose niya na. God bless. Laing good news igsuon, matapos ang problema kung wala na taning kalibutan na. Atong hinumduman nga adunay katapusan ang atong kinabuhi ning kalibutan na. So, yes, tinuod nga ning kalibutan na, dili mawala ang problema. Dili mawala mga kasakitan, mga balatian, tanan ang atong isagubang ang problema, dili mawala. Apan salamat sa atong Ginoong Hesus nga adunay gitawag og kinabuhi walay katapusan. Nga dito niya sa langit, dunon na kalipay, dunon namang kalinaw, wala na kasakit. Munang iyon sa Gipadayag 21 versikulo 4, nagyon ang pulong sa Dios, pahiran niya ang ilang luha ug wala na kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Igsuon dili ni maoy tinud natong Pinoy-ana ni kalibutana. Temporaryo lang ta nagpuyo ni kalibutana. Kitang tanang tawo lumalabay ni kalibutana. Ug dunay gitanyag ang Dios nga ginharian sa langit. Ug katong tanan nga nidawat ni Kristo, dunay gitawag og kinabuhi walay katapusan. Igsuon hinumdumi ni atong kinabuhi dili sama lang magbulak matud pa sa Biblia nga malarag o malaya. Sama lamang atong kinabuhi og gabon nga mopakita karon og unya mahanaw ra. Ug atong kinabuhi sama lamang anino nga kadyot lamang og mulabay ra. Igsuon temporaryo na taning kalibutana. Kung ang problema man taning kalibutana, temporaryo lamang kini. Kay maabot ang panahon nga kung kuhaon na ta sa Ginoo, dito sinarian sa langit ang gisutan sa Gipadayag 21:4. Lunon ng kalipay kay pahiran ni atong mga luha. Kasakit wala na, kamatayan wala na. Kay ang tanan nahanaw na, milabay na ang tanan. Munang nindot kay igsuon matinguhaon nato nga makaadto kita sa ginharian sa Dios. Munang pahinumduman di kay igsuon nga sa panahon sa imong problema kauban ang Dios. Ug ang Dios dunay solusyon sa imong problema, ug ang problema nga niabot sa imuha dunay purpose ang Dios. Ug hinumdumi nga kanang mga problema temporaryo lamang kana. Dito sa langit wala na uyay problema. God bless igsuon. Glory to God.